Papa, papa! Wala guys, si Papa guys, natulog guys sa baba. So guys, kuratan natin si Papa guys. Kaya natulog si Papa, awan ninyo. Ako, ibangon natin sige tapos itabangon na niya ko sa assignment. No, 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 no. Sabay sa assignment! Karon! Ano sa mga jar? Sabay ka sa assignment ba? Wala ko kabalsan, sir. Mura day may patabang sa mo. Patabang nimo. Dakog na unsa na. 10:30 daw, ingon na si teacher. Ti, biton sa man yung assignment be. Pa, ingon na si teacher. Anso nang Bisaya sa school. Saan na soap? Pangay ko. Bukan ako eh. Bugay ko. Kasi yun lang ano eh. Hindi. Sabaw. Sabaw ang Bisaya ana. Ha? Anong sabaw man? Diba ang kanon? Diba imo man ang butang ag sabaw? Oh. Di ba? Naligo ang kanon sa sabaw. Oh. Mo na Bisaya ana. Diba? Ay. Oh, bitaw ng tama ay. Pa, use sauce and a sentence daw. I use sauce in a sentence, no? Juan is a lot of friend. And Tomas in his favorite. Asang sauce ato pa? Si Tomas. Mang Tomas. Isa man ang Mang Tomas, di ba? Sauce man na. Di ba? Oh. Pero nga siyang ketchup. Oh, di ba? Si Tomas ang answer na mo nang sauce Tomas. Pa, kinsay mes dato? Mga Villar or si Pacquiao? Aw. Basta to gyud si Kuanoy. Si Manny Villar. Si Manny Villar mo nang gitawag siya og Manny Villar kay tag-iya siya og Berta. bilyaran. Mini bilyar. Sa ato pa, mini bilyar. Kinsay nagtrabaho sa bilyaran ni mini bilyar, di ba? Oh, so dato siya daghan sa bilyaran. Napila man ka Nya ang trabante niya si Pacquiao. Si Pacquiao mo nang ang trabante ang trabaho sa bilyaran ni mini bilyar si Mini Pacquiao. Oh, mo nang mas dato sa bilyar. Kay kung pobre pa si Manny Villar, iyan ang ipatrabaho ginadlaw. Anak ka dato si Manny Villar. Iyang gi patrabaho kay Mini Pacquiao. Pa, ingon na sa teacher ang English daw sa kahoy kay 3 daw. Munggol. Taka ang teacher, oy. Munggol, oy. Unsa man ang pensil? Di ba kahoy ba na? Oh, di ba? Munggol ang English sa kahoy. 3 man jud daw.
Aw. Kung tulo. Unya ang pangutana sa imong teacher kay kahoy raman. Kung niingon ba siya nga kahoys with S daghan, mo na siya 3. Kay isa naman yung giipangutana, kahoy raman, mo nang munggol ang answer. Munggol. Mo na siya. Anong break man ka pa? Ikaduha ko sa pinaka-bright. Pila man mo kabuok na estudyante? Tulo ra pud mi ka po. Ano man namong teacher na pag more than 1 daw di daghana di. Ikaduha ko sa pinaka-bright. Ana ko ka-bright.